Mga kaigsuonan o sa tanang minahal namo nga mga tigpaminaw o nagatanaw ni aton tulumanon pagsusi sa kamatuoran. Sa gihapon, kaming mga ebanghelista sa Iglesia ni Cristo magaalagad kaninyo pinaagi sa mga kasuguan sa Dios nga nakasulat sa balaan nga kasulatan. Ug sa makausapa kining inyong alagad si Igsoon Ray Gaper, mualagad kaninyo ug nininggutlua ato gihapong ikauban ang usa pa ka ebanghelista sa Iglesia ni Cristo si Igsoon Joel Calago. Mga higala ug mga mahal namong tigpaminaw, nanghinaot kami nga nakamos maing kahimtang sa inyong panginabuhi ug malipayon kamo nga nagsunod nining atong tulumanon among ialagad kaninyo ang mga lunsay nga mga pulong sa Dios nga nakasulat sa Biblia nga mao ang maghatod kanato ngadto sa kaluwasan para sa atong mga kalag. Niningutlua, Igsoon Joel, ug mga higala namong nagatan-aw ning atong tulumanon, ang atong pagatukion kining mahitungod sa nagkalain-lain nga mga pagtuo gituhuan sa ubang mga tinuhuan o iglesia o relihiyon mahitungod sa pagkabanhaw sa minatay pag-abot sa adlaw sa paghukom. Igsoon Joel. Igsoon Gaper, importante kaayo nga ato nang ialagad sa atong mga mahal nga tigpaminaw. Kining tawo nga mamatay, asa ba siya ilubong? O pag-abot sa adlaw sa paghukom, asa man ang padulungan sa mga taong patay? Tungod kay, adun namang go'y relihiyon, Igsoon Gaper, nga inig kamatay kuno sa tao, hukman dayon. Ang tao nga namatay, ang iyang kalag, muadto kuno dayon sa langit, unya ang uban, muadto sa impyerno, unya ang uban nga namatay, muadto kuno sa purgatorio, mudawat dayon sa ilang hukom. Mo kini atong tukion karon, Igsoon Joel, pinaagis Biblia, kay kun ang atong pagtuo sayop dili uyon sa Biblia, masalaag kita, masalaag ang maminaw kanato, pareho tang malaglag pag-abot sa adlaw sa paghukom. Busa gikinahanglan sa atong pagtuki karon ibase gyud nato sa Biblia. Tinuod na Igsoon Gaper kay do naman go'y mga nangutana kanato nga inig kamatay kuno sa tao, diha ba dayon dawaton sa tao ang ganti o hukom sa iyahang kamatayon. Apan sa Biblia nato kini ipasikad. Kay nganuman daotan kaayo Igsoon Gaper nga ang tao makabaton og sayop nga pagtuo. Naabatay mabasa sa Biblia Igsoon Gaper nga daotan kaayo kung makabaton og sayop nga pagtuo ang tao? Doon na Igsoon Joel, o kini akong basahon sa gipahayag ni Apostol Pablo sa Galacia 5:19 hangtod 21. Karon mahayag ang mga buhat sa unod nga mao kini: pagpakighilawas, kahugawan, kahilayan, pagsimba sa mga Diyos-Diyos, lumay, mga pagdinumtanay, mga pag-away, mga pangabugho, mga kaligutgot, mga pagpundok-pundok, mga pagkabahin-bahin, mga pagbulag, gikan sa matuod nga pagtuo, mga kasina, mga paghubog-hubog, mga pagpatay sa isig katao, mga kaulit o mga butang maingon-ingon ni ini. Nga gipasidaan ko kaninyo, ingon nga gipasidaanan ko kamo pag-usab, nga kadto silang nagabuhat sa maong mga butang, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Mga higala o Igsoon Joel, hilabihan ka klaro ang pahayag ni Apostol Pablo nga kung ang gituhuan sa tao mahitungod sa iyang pagtulunan nga gisunod, bakak nga pagtulunan, bulag na sa matuod nga pagtuo, dili gyud siya makapanunod
sa gingharian sa langit. Pagkadili makapanunod sa gingharian sa langit, ison kaper, pihong di yun na maluwas. Dili maluwas kay di man makasud sa gingharian sa langit. Kadtong mga nakabaton og sayop nga pagtuo. Busa gikinahanglan nga ang pagtuong atong gibatunan kamatuoran tinuod ug base sa Biblia. Nga ano man nga nakabaton magsayop nga pagtuo ang tao ison kaper nga wa may tao gusto nga ang pagtuo niya sayop. Nganong nakabaton man og sayop nga pagtuo ang tao? Mao ni tubag sa balaan nga kasulatan. Akong basahon ang pahayag ni Apostol Pedro sa ikaduhang Pedro 2 ug 1. Kay kaniadto may mibangon nga mga bakakon nga mga manalag na usab sa taliwala sa katawhan. Ingon man usab sa inyong taliwala, may manindog nga mga magtutudlo nga bakakon, nga sa tago magapasulod og malaglagong mga erehiya, nga magalimod bisan pa sa Ginoo nga mitubos kanila, nga nagadala sa ibabaw sa ilang kaugalingong hinanali nga pagkalaglag. Sumala sa Biblia ang hinungdan kung ngano nga dunay mga tao nga nakabaton og bakak o sayop nga pagtuo ison Joel ug mga higala namo tungod kay dunay muabot gitagna nandaan, dunay muabot nga mga bakakong magtutudlo nga ang ilang itudlo mga kabakakan nga ang mutuo kanila maalaot o malaglag pag-abot sa adlas paghukom kay ang mutuos bakak ang ilang pagtuo usab sayop og dili na ikaluwas. Busa ison kaper, doon nagyudi ay relihiyon nga ang ilang mga magtutudlo, dagtudlo og sayop nga pagtuo. Dili ta ngay magbutang-butang isong kaper kung kinsa ni sila. Kung dili, pamatud-an nato pinaagi sa Biblia. Kanang mga nagtudlo og sayop nga pagtuo, ang ilang gitudlo, dili ka matuuran. Wala makasulat sa Biblia. Nabay relihiyon ison kaper nga nagtudlo og sayop nga pagtuo mahitungod sa mga taong namatay? Aduna ison Joel ug akong basahon kining usa ka librong Katoliko nga naguluhan ang Aral ni Kristo, isang katesismong Katoliko salin sa Pilipino ni Padre Bayani Valenzuela. Isbide sa panid 605 ato na lang ning ilaktod sa atong pinulungang Cebuano. Iglesia Katolika tinaw nga diretso nga mosulod sa langit ang mga namatay sa grasya ug wa na kinahanglan ang usamang paghinlo sa kalag. Ug ang adunay kasalaan ang angahinluan pa kinahanglang muagi sa purgatorio aron mahinluan pag-ayo una mosulod sa langit. Samtang ang kinsamang mamatay na may kasalanang mortal kini siya mahulog sa walay katapusang silot. Pinasikad sa librong Katoliko, mga higala, nga pagkamatay sa tao, ison Joel, adunay tulo ka estasyon ang mahimong adtuan. Kung namatay kuno sa grasa sa Dios, balaan nga namatay, diretso sa langit. Kunya, kung ang taong namatay makasasa, asa mo siya moadto? Kung makasasala, diretso na sa impyerno matod pa nila. Kunya, kung jutay-jutay lang ang asa man moadto? Kung diutay lang ang kasalaanan, moadto kuno sa purgatorio, pero mahimo pa kunong mahinluan to, pinaagi sa mga gitawag nila pamisa, pangadyi o uban pang seremonyas, unya mahinlo na balaan na, didto na mo paingon sa langit, matod pas ilang pagtulunan. Busa, kung atong susihon sa Biblia, way ingon niya ng pagtulunan, igsuon kapir nga ang tao mamatay, nga way sa, mo ditso sa langit, ng iyang kalag,
Unya, ang taong makasasa nga namatay, muditso sa impyerno, dunay taong namatay nga di kaayo nakabuhat og dagko nga sa, muagi sa purgatorio. Wa na sa Biblia, isong kaper. Ang kinsamang magtutudlo nga inguni ining gitudlo, kini sila dili magtutudlo nga gikan sa Dios kun dili kabakakan ang ilang gitudlo. Silang katumanan sa giingon sa Biblia nga mga bakakong mga magtutudlo. Dili nato tuhuan ang ilang gitudlo kay makapasalaag na ikapagbaton sa bakak nga pagtuo. Busa mga mahal na mong tigpaminaw, giklaro na. Ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, mao ang nagbaton og sayop nga pagtulunan, nga ang pagtulunan nga ilang gitudlo wala sa Biblia. Inimbento lang na nilang mao nga pagtulunan isong gaper. Unsa pang usa sa pagtulunan sa Iglesia Katolika nga kung susihon nato, wa gyud na nakasuwat sa Biblia. Akong pasahon, ang lain pang librong Katoliko nga naguluhan may Catholic faith, gisulat kini ni Pare Louis Larabuar Moro sa panid 139, ato na langling ilaktod sa Cebuano kining maong ilang libro. Ang inguni-ining kalag, dili mahimong mamatay, nga dili sama sa lawas. Nakabaton og daghang kahigayunan ang mga patay, nga magpakita sa mga buhi. Ang mga santo mubalik usab sa yuta, aron lingawon og tudluan ang mga buhi. Bisan ang mga kalag sa purgatorio mubalik, aron manghayo og panghadyi. Ang demonyo mahimo og pirme nga mogamit og inguni-ining kapaagihan aron makalimbong sa mga matuho-tuhoon. Sumala sa ilang basahon nga ang kalag kuno Ikson Joel dili mamatay. O kanang maong kalag inig kamatay sa tao, mahimo pang mubalik ngadto sa ilang kaubas pamilya nga buhi, muduaw aron mulingaw sa mga buhi, ug bisan kuno kanang naas purgatorio, mahimo pa kunong muhaw-as gikan didto, mubalik ngadto sa mga buhi nga mga mahal sa lang kinabuhi aron manghayo og pangadji ug ang uban mga pamilya pa. Mangayog panabang sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga buhi, mangayog panabang kadtong tao nga namatay nga tuas sa purgatorio, ang iyang kalag kay di man kuno mamatay, mubalik dinhi sa kalibutan nga iyang gipuy-an para mangayog tabang adto sa iyang mga mahal sa kinabuhi nga hangtod karon buhi pa sila. Pero angay unta nga palandungon pag-ayo sa mga nagpatalinghog ni ining atong programa o nagatan-aw nga kung ang naas purgatorio pwede pang muhaw-as gikan didto, muduaw sa mga buhi, mangayo og pangadji ug uban pang seremonyas, ngano mobalik pa man dito ang kalag? Mao na nga ilang gihimo nga pagtulunan ni isong gaper nga minugna lang nila. Wa gyud na sa Biblia kanang moong pagtulunan nga ang kalag dili mamatay, unya tuanas purgatorio mo balik pag yun dire sa kalibutan para mangayo lang og tabang. Wa gyud na sa Biblia isong gaper. Pero ato ning gitudlo ngadto kanila Ikson Joel, wa magpasabot nga ato sa lang gidaot. Di man ta manaot isong gaper kay di man nato nakinaiyang manaot. Ang atong gugma sa atong isigataw, ang ato lang atong ipahibaw kanila kung unsag yun ang kamatuoran nga nakasuwat sa Biblia. Karon isong gaper sa Biblia, asa man muadto isong gaper ang mga tao namatay. Akong basahon ang bala ang kasulatan, Ikson Joel ug mga higala namo nga nagatan-aw nining atong tulumanon, dinhi sa Salmo sa 88 ug sa bersikulo 5. Sinalikway sa taliwala sa mga minatay,
sama sa gipatay nga nagahayad diha sa lubnganan nga dili nagayod nimo hinumduman ug sila giputol gikan sa imong kamot. Pinasikad sa bala ang kasulatan, mga higala, nga ang mga namatay naa sa lubnganan, Igsoon Joel. Way giingon diri, ang uban tuwa na sa langit, ang uban tuwa sa impyerno na, ang uban naa po sa purgatorio. Wala na sa Biblia. Busa na sa Biblia, ang taong mamatay, hastang iyang kalag, patay. Patay, Sam. Busa nga ngay natong susihon Igsoon Gaper. Sa Biblia gihapon nato ipatubag. Kanus aman muhawas diya sa lubnganan ang mga taong namatay. Biblia gihapon ang atong patubagon, pinaagi sa pagbasa dinhi sa Job sa 14 ug sa bersikulo 12. Mauusab ang tao mamatay ug dili na mobalik. Hangtod nga mawala ang kalangitan, sila dili na manghigmata. Dili usab sila mapukaw sa ilang pagkatulog. Mga higala, klaro ang giingon sa balaan nga kasulatan nga ang mga taong patay magpabilin sa lubnganan. Pero inigkahanaw sa langit o kalangitan, mauna ka na ang higayon nga sila mahigmata o mga banhaw, Igsoon Joel. Sa mga mahal namang tigpaminaw, klaro ang nakasuwat sa Biblia nga kung ang tao mamatay, hastang iyang kalag mamatay, naa sa simenteryo, naa sa lubnganan. Pero matun sa Biblia, kung ang tao nga patay na sa lubnganan, bangunon ka na kung mawala na ang langit. Ang pangutan na Igsoon Gaper, kanus man na mahitabo nga ang langit mawala, nga mo ka ng panahon nga ang mga taong patay nga nasa lubnganan, bangunon. Akong basahon ang ikaduhang Pedro sa 3 Gs ug 7, patinaw kini ni Apostol Pedro. Apan ang adlaw sa Ginoo muabot ingon sa usa ka kawatan. Nga unya ang mga langit muagi sa dako gayud nga dinaguop, ug ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa hilabang kainit sa siga. Ug pagasunugod ang yuta ug ang mga buhat nga niani ini. Apan ang mga langit nga mao karon ug ang yuta pinaagi sa mampulong gitagana alang sa kalayo sa adlaw sa paghukom ug sa paglaglag sa mga tawo nga dili Dios non. Pinasikad sa bala ang kasulatan, mga higala, kung kanusa mahanaw ang kalangitan, pagbahalik na sa atong Ginoong Hesukristo nga gitawag kini og adlaw sa paghukom. Tungod kay pagbalik ni Kristo, dunay kaubang kalayo nga panglaglag na, Igsoon Joel, ug ang kalangitan ug ang tanang butang naa diha. Ang kalibutan ug ang tanang butang nga niya dinhi, ug ang tanang mga taong dautan, pagasunugo na sa kalayo nga panglaglag. Busa Igsoon Gaper, klaro na ang pahayag sa Biblia. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, inigbalik sa atong Ginoong Kristo, mao na ng panahon nga kadtong mga namatay nga tuwa sa lubnganan pagabangonon. Busa sumala sa Biblia Igsoon Gaper, asa ba magagikan ang mga patay nga pagabangonon inibalik sa atong Ginoong Kristo pag-abot sa adlaw sa paghukom. Ato lang itinaw pag-usab sa atong mga tigpaminaw o tigtanaw ning atong programa, Igsoon Joel, nga nagpabilin paghihapon ang langit kay wa pa may adlaw sa paghukom. Busa ang tanang patay na sa lubnganan hangtod karon. Busa inigbalik pa sa atong Ginoong Kristo, mahanaw ang langit kay masunog man ang mga butang nasa langit, apil sa sunog, ang mga butang dinhi sa yuta ug ang yuta masunog. Busa sa wa pa mobalik si Kristo, nagpabilin pa ang langit, Igsoon Gaper. Ang wa pa may paghukom.
Sa ato pa naapay langit, naapas lubnganan at tanang patay. Busa, ang akay na itong ipangutan na karon, isong kaper, ang Biblia mo tubag, asa man magagikan, kining mga taong namatay nga bangunon, inigbalik sa atong Ginoong Kristo. Akong basahon ang Juan sa 5:28 hangtod 29. Ayaw kahibulong ni ini. Kay amtak na moabot ng tanan nga naa sa mga lubnganan, makadungog sa tingog. Ug managpanggula ang mga nanagbuhat sa maayo, ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi. Ug ang mga nanagbuhat sa dautan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. Mga higala, gitinaw sa balaan nga kasulatan, nga pagbalik ni Kristo sa adlas paghukom ni Igsoon Joel, ang tanan nga naas lubnganan, mga banhaw. Adunay banhawon nga kana manunod sa kinabuhi nga way katapusan, kaluwasan. Doon na po'y banhawon nga paingon sa silot nga way katapusan, pag-abot na ng adlaw. Busa, ining balik pa sa atong Ginoong Kristo, isong kaper, kadtong mga tao nga nasa lubnganan, sila bangunon para hatagan sa ganti. Kung unsa man ang ilang binuhatan, kung maayo, ganti nga saad ang ilaha nga madawat. Pero kung ang nagbuhat og dautan, dawaton nila ang silot nga way katapusan. Gawas sa lubnganan, igsoon kapir, nga diha magagikan ang mga taong patay, nga pagabangunon, inigbalik ni Kristo sa adlaw sa paghukom, diin pa nagagikan ang mga taong patay. Kay mahimong musantop sa ilang kaisipan, Igsoon Joel, nga katong mga namatay sa dagat, di dito abil banhawon. Busa angay nato nang ipatubag sa Biblia. Atong mga namatay diha sa dagat, unsa may mahitabo ato isong kapir? Akong basahon ang bugna 20 o 13. Ug ang dagat mihatag sa mga minatay nga diha niini. Ug ang kamatayon ug ang Hades mihatag sa mga minatay diha kanila. Ug kini sila gihukman ang tagsa-tagsa sumala sa ilang mga buhat. Mga higala, giklaro sa balaang kasulatan nga ang tanang nangamatay dito sa dagat, Igsoon Joel, kauban ng pagabanhawon, pagbalik ni Kristo, pag-abot sa adlas paghukom. Busa, pag-abot sa adlaw sa paghukom, katong namatay, nasa lubnganan, ang uban namatay diha sa dagat, kay doon naman mga tao nga wa mailubong isong gaper, sama niya itong nahitabo nga gubat, tibo kalibutan, nga doon ay nangamatay dito sa dagat, wa na maugkat, wa na mailubong sa lubnganan. Busa, ang mga taong namatay diha sa dagat, sila usab pagabanhawon, pag-abot sa adlaw sa paghukom, ison kaper. Tinuod na, kay mo na patinaw sa balang kasulatan, uwa ta magtudlo nga atong tinumo lang, Brad Joel. Pero sumala sa Biblia ison kaper, sa usang paagi ba? Ang mga patay nga gikan sa lubnganan, ang uban gikan sa dagat, sila pagabuhion. Igsoon kaper. Akong basahon ang Ezekiel 37, 1 hangtod 4, ug ako pang basahon ang bersikulo 5. Mo ni patinaw sa balaan nga kasulatan. Ang kamot ni Jehovah gitapion kanako. Ug ako gidala niya diha sa espiritu ni Jehovah, ug gipahamutang ako sa taliwala sa walog, ug kadto na puno sa mga bukog. Ug sila gipalibutan niya kanako. Ug ani akaron dihay daghanan uyamot sulod sa mahawan nga walog, ug ani akaron sila nga uga sa hilabihan. Ug sila mingon kanako, anak sa tao, mabuhi ba kining mga bukuga? Ug ako mitubag, oo, Ginong Jehovah, ikaw na hibalo. Siya miingon na usab kanako, panag na mahitungod ni ining mga bukog, ug umingon ka kanila, o kamo nga mga uga nga bukog, pamati sa pulong ni Jehovah.
Mao kini ang giingon sa Ginong Jehova ni ining mga bukog. Ani akaron akong pasudlon ang gininhawa kaninyo ug kamo mga buhi. Sumala sa gibatbat sa balang kasulatan, mga higala, nga nagpatalingho ug naglantaw ni ining atong programa, nga ang mga patay nga pagabanhawon gikan sa lubnganan o gikan sa dagat isunduin. Ang mga bukog na pasudlan o gininhawa sa kinabuhi, mga buhi sila, hindi kabanhaw isunduin. Busa, Igsoon Gaper, kadto nga gininhawa, ang Dios ang maghatag sa mga tao nga namatay nga bukog na. Unsa pay kamatuoran Igsoon Gaper sa Biblia nga ang ihatag sa Dios para kadtong namatay nga bukog mabuhi, hatagan sila gininhawa sa kinabuhi. Akong basahon ang Genesis sa 2 o sa versikulo 7. O giumon ni Jehova nga Dios ang tao, gikan sa abog sa yuta. O gihoy pa niya sa mga buho sang ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tao na himong kalag nga may kinabuhi. Mga higala, tinaw ang gipahayag sa balaang kasulatan nga ang ihatag sa Dios nga gininhawa ngadto sa mga bukog nga pagabanhawon pag-abot sa adas paghukom, gitawag kini og gininhawa sa kinabuhi isunduin. Yang ilang pangutan na Igsoon Gaper, kung kadtong mga bukog o iskeleton sa mga tao nga namatay, tagaan o gininhawa sa kinabuhi para mabuhi, dili maayo lantawon Igsoon Gaper nga maglakaw-lakaw iskeleton bukog nga dunay kinabuhi. Ambot ipasabot kalabira. Kalabira ang naglakaw-lakaw. Murag makahahadlok tanawon isunduin. Ingon niya na, dili gyud maayo tanawon nga maglakaw-lakaw kalabira iskeleton kay doon na may gininhawa sa kinabuhi. Di gikinahanglang susihon nato. Kung ingon ba ni ining mahitabo pag-abot sa das paghukom nga puro skeleton, puro kalabira ang makita. Busa unsa karon ang pagabuhaton sa atong Ginoong Dios sa mga tao nga gihatagan na og gininhawa sa kinabuhi. Akong basahon ang Ezekiel 37 og 6. Og ipahamutan ko ang mga kusog diha kaninyo, ug kamo patubuan ko sa mga unod, ug tabunan ko kamo sa panit, ug sudlan ko kamo sa gininhawa, ug kamo mga buhi, ug kamo managpakaila nga ako mao si Jehova. Pinasikad sa balang kasulatan, mga higala, nga kung ang iskeleto na anay gininhawas kinabuhi, dili na makalilisan tan-awon isundol. Kay matud pa sa akong gibasa, patubuan sa Dios og unod, mga ugat, tabunan sa panit, sa ato pa mubalik sa daang kahimtang sa usa ka tawo nga aduna na gininhawa, nabanhaw na, ug dili na kalabira maglakaw-lakaw nga aduna gininhawa. Sa mga mahal namang tigpaminaw, klaro na. Pagka hatagan na o gininhawa sa kinabuhi, dili magpabilin nga kalabira o iskeleton ang tao nga tagaan o gininhawa sa kinabuhi, tagaan siya og unod, unya, panit, tagaan siya og kanang giingon sa Biblia, tabunan sa panit, kanang mga ugat mo ihatag sa mao nga iskeleton. Karon, sumala gyapon sa Biblia Igsoon Gaper, sa usang paagi mahitabo na nga tagaan og unod o ugat o panit ang mga iskeleton. Ipagpadayon na to pagbasa ang Ezekiel 37:7 hangtod 10. Busa ako nanagna, ingon sa gisugo kanako. Ug sa pagpanagna nako dihay usa ka dinahonog, ug ani akaron usa ka linog.
ug ang mga bukog na nagtigom bukog ngadto sa bukog, ug nasud-ong kog ani akaron. May mga kusog diha kanila ug ang mga unod ming tubo, ug ang panit ming tabon kanila sa ibabaw. Apan walay gininhawa diha kanila. Unya sa miingon kanako, panagna ngadto sa hangin, panagna anak sa tao. Ug umingon ka sa hangin, mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Umari ka gikan sa upat ka hulungawan sa hangin, o gininhawa, umari ka. O guminhawa ni ining mga pinatay aron sila mga buhi. Busa ako nanagna ingon sa iyang gisugo kanako, ug ang gininhawa misulod kanila. Ug sila mga buhi ug nanindog sila mga tail usa kadako uyamot nga panon sa kasandaluhan. Pinasikad sa banang kasulatan mga higala nga kung mabanhaw na, pagabanhaw na sa atong Ginoong Diyos ang tanang patay o minatay, di ang giingon, patubuan og unod, patubuan og mga ugat, tabunan sa panit, hatagan og kusog, unya huypan sa gininhawa sa kinabuhi. Ingon ni ining mahitabo pag-abot sa adlas paghukom, ug dili ka ng islumusyon ang mahitabo ison Joel nga ang bukog mo kamang atos laing bukog nya kana mahimong tao. Suma sa Biblia, sa usa ka pagpamilok, ang mga tao nga namatay nga pagabanhawon, hatagan siya og unod, unya, agaan siya og panit, busa, tao ang iyang kahimtang, dili iskeleton, dili kalabira, igsuon kaper. Og ato pang ipahinumdum pag-usab nga hatagan usab sila kusog, dili kay naay panit, naay ugat, naay unod nga maglulid nga mulakaw ug di kalakaw kay way kusog. Busa mga manamong tigpaminaw, ingon ining mahitabo sa mga tao inigbalik ni Kristo pag-abot sa adlaw sa paghukom. Unya kining mga tao nga gisaaran o ganti nga saad sa atong Ginoong Dios, isong gaper, asa sila dadon. Kay kadtong mga tao nga ang ilang gibuhat, mga buhat nga kadautan, pagasilutan man sila sa silot sa linaw nga kalayo, walay katapusan nga silot. Pero kining mga taong gibanhaw nga hatagan og ganting saad sa atong Ginoong Dios, asa man sila dadon. Ipagpadayon ko ang pagbasa sa Ezekiel 37 ug 14. Ug pasudlon ko kaninyong akong espiritu, ug kamo mga buhi, ug ipahaluna ko kamo sa inyong kaugalingong yuta, ug kamo makailang nga ako si Jehova, namulong ni ini, ug naghimo ni ini, nag-ingon si Jehova. Pinasikad gihapon sa pahayag sa Biblia, mga higala, nga kadtong pagabanhawon paingon sa kaluwasan, dadon kini sila sa atong Ginoong Dios sa ilang kaugalingong yuta, igsoon Joel. Ihain maning maong yuta nga didto sila dadon, igsoon kaper. Ug unsa naman ang matang sa ilang panginabuhi didto kung tuan na sila sa yuta nga didto sila pagadadon. Kini mga tao nga pagaluwason nga gisaaran og ganting saad sa atong Ginoong Dios. Kinahanglang ato ning ipatinaw kay doon na rabay mga magtutulo sab karon og relihiyon nga ang yuta kunong gingon kining kalibutan nga tong gipuy-an karon. Busa mamilit na sila mga gwapong parke, mga balay, kay didto kuno sila mopuyo. Suma sa Biblia ang yuta karon ug ang mga butang di sa yuta masunog ni pag-abot sa sa paghukom, ug ang langit sa pagkakaron ug ang mga butang nga nasa langit masunog kana pag-abot gyapon sa adlaw sa paghukom inigbalik ni Kristo. Busa kining yuta nga gisgutan dinhi nga didto sila dadon, dili kini ang yuta sa pagkakaron igsoon kaper. Busa asa maning maong yuta nga didto dadon ang mga gisaaran nga maluwas. Ni ang tubag sa bugna 21:1 hangtod 4. Ug nakita ko ang usa ka langit nga bag-o ug ang usa ka yuta nga bag-o. Kay ang nahauna nga langit ug ang nahauna nga yuta nangagi na. Ug wala na ing dagat.
nakita ko ang syudad nga balaan, ang bag-o nga Jerusalem nga nanaog sa langit gikan sa Dios, nga naandam ingon sa usa ka pangasaw-onon, nga nadayan-dayanan alang sambana. Ug nadungog ko ang usa ka dakong tingog gikan sa trono nga dagaingon, ani akaron ang tabernakulo sa Dios uban sa mga tao. Ug siya magapuyo uban kanila ug sila mahimong mga katawhan niya, ug ang Dios gayud magauban kanila ug mahimo nga ilang Dios. Ug pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata, ug mawalang kamatayon. Ug wa nay pagbalata bisan paghilak bisan kasakit, kay ang mga butang nahauna ming-agi na. Giklaro sa Biblia, mga higalang tigpaminaw ug nagatan-aw ni ining aton tulumanon, nga ang yutang gihisgutan, nga dito dadon ang mga luwas. Mo kini ang gitawag syudad nga balaan, nga adunay bag-ong yuta ug bag-ong langit, nga tuwa dito ang perpekto nga kinabuhi, mahimayaon nga pagkinabuhi, tungod kay wa nay kamatayon ang tao dito, wa nay kasakit, di na muhilak, ang matagamtaman sa tao dito, kalipay ug kahimayaan nga way katapusan. Igsoon Joel, ug dito dadon ang mga maluwas. Sa mga mahal na mong tigpaminaw, kinahanglan nga siguro na to, kauban ba kita sa mga taong maluwas? Kauban ba kita sa mga taong mahimong bulahan? Pag-abot sa adlaw sa paghukom, inigbalik sa atong Ginoo Kristo. Kay kung kauban ka, sigurado, adto ka dadon sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, nga didto madawat usab nato ang kahimayaan sa atong kinabuhi ug ang kinabuhing dayon, kinabuhi nga wa nay kamatayon. Busa, unsang matang ang atong lawas didto, igsoon gapir, sa mga taong mupuyo sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Akong basahon ang unang Korinto sa 15 o 42, pahayag ni Apostol Pablo ang akong basahon. Ingon man usab ni ini, ang pagkabanhaw sa mga minatay, ginapugas sa pagkamadunoton, ginabanhaw sa pagkadili madunoton. Tataw ang gingon sa banang kasulatan, mga higala, nga ang lawas nga atong panag-iyahon o ikinabuhi dito sa syudad nga balaan, lawas nga wa nay pagkadunot, way pagkadugta, busa gingon, lawas nga wa nay kamatayon, mao kini ang atong ikinabuhi dito sa syudad nga balaan, Igsoon Joel. Busa sabay kalainan sa atong lawas sa pagkakaroon, Igsoon Gaper, ug sa lawas nga mahimayaon nga mao ang mupuyo sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Dinhi sa unang Korinto 15 ug 40, ako pong basahon ang 43. Ug may mga lawas nga langit nun, ug mga lawas nga yutanon, apan ang himaya sa mga langit nun usa, ug ang himaya sa mga yutanon lain. Ginapugas sa kaulawan, ginabanhaw sa himaya, ginapugas sa kahuyang, ug ginabanhaw sa gahom. Sumala ni Apostol Pablo, mga higala, nga adunay lawas nga langit nun, mao kini ang lawas nga wa nay kamatayon. Lain ang kahimayaan ni Igsoon Joel ug mga higala namo. Ug aduna po'y lawas nga yutanon, mao kini ang may pagkadugta, may pagkamadunuton, mo ni sila ang silutan pag-abot sa das paghukom ang maong mga tao nga wala musunod sa kabubutos Dios. Sa mga mahal namong tigpaminaw, maningkamot ang matag usa kanato nga kanang mao nga lawas nga mahimayaon, mao gyud na ang atong madawat. Kanusa ining abot sa adlaw sa paghukom, kay ang mga taong maluwas dadon sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, nga didto madawat na nato ang kahimayaan, ang kinabuhi nga way katapusan. O sa pay pagpamatud sa Biblia, Igsoon Gaper, mahitungod sa lawas nga langit nun nga adto mupuyo sa bag-ong langit ug bag-ong yuta.
Akong basahon ang unang Korinto 15:50 hangtod 52. Karon ginaingon ko kini, mga igsoon, nga ang unod og dugo dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Bisan ang pagkamadunoton dili makapanunod sa pagkadili madunoton. Ani karon ginasulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Kitan tanan dili mga tulog apan kitan tanan pagaalid-an. Sa kalit sa usa ka pagpamilok sa katapusan nga budyong, kay pagapatunggon ang budyong ug ang mga minatay pagapabangunon nga mga dili madunoton ug kita pagaalid-an. Pinasikad gihapon sa patin-aw ni Apostol Pablo manghigala. Kung nganong ang lawas nga adunay pagkadugta o madunoton, nganong pag-aalisdan kini sa lawas nga langit nun, mahimayaon, nga di na mamatay, wa na pagkadunot, di na madugta. Tungod kay ang giingon ni Apostol Pablo nga ang unod, ang dugo, dili makapanunod sa gingharian sa langit, ngang but ipasabot, kining lawasa, dili ni mo ipuyo dito sa gingharian sa langit, Ikson Joy. Sa mga mahal na mong tigpaminaw, klaro, tinaw kaayo ang kamatuoran nga nakasuwat sa Biblia, nga mahimayaon ang atong lawas, nga mupuyo sa bagong langit ug bagong yuta. Pero nilang pangutana isong gaper, kana kuno pagbalik sa atong Ginoong Kristo, dugay pa man na. O mahimong iuna na ang ilang pangatarungan kay dugay na makuno kaayo nga sigihan nato na og wali, pero wa pa makuno mo balik si Kristo, pa may addas paghukom. Sa suma sa Biblia, magdugay pa ba ang pagbalik ni Kristo? Akong basahon ang bugna 22 ug 12. Ani akaron, muanhi ako sa madali, ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tag sa sumala sa iyang buhat. Dili na magdugay ang pagbalik ni Kristo, kay giingon niya sa akong gibasa, muanhi ako sa madali. Ug sa atong miaging mga pagtuon, mga kahigalaan, nga kining mga panghitabo karon muni timailhan nga hapit na mubalik si Kristo sa mapanalitan sa panghitabo nga mga makusog nga linog, Ison Joel, mga kalamidad, bagyo, baha, ug uban pa, timailhan kini nga hapit na mubalik ang atong Ginoong Hesukristo. Sa mga mahal na mong tigpaminaw, ang ngayon natong paningkamutan nga inibalik sa atong Ginoong Kristo nga duol na kaayo, makadawat kita sa ganting saad, sa kaluwasan sa atong kalag, ang kinabuhi ng katapusan, ug makapuyo kita sa ginghari ang giandam sa Dios, ang bagong langit ug bagong yuta, nga tuwa didto ang hingpit nga kalipay ug kahimayaan ni Sunggaper. Sa unsa ang lig-on nga baruganan ni Apostol Pablo sa ganting saad sa atong Ginoong Dios. Una nako basahon ang maong mga bersikulo, Ison Joel, nga ang tinaw sa bala ang kasulatan nga makapuyo sa gingharian sa langit, kadtong nagbaton og pagtuong husto sumala sa Biblia ang ilang pagtulunan. Busa, kinahanglan, siguroon nato, mga mahal na mong tigpaminaw, nga ang atong pagtuo, ang pagtulunan nga atong gituhuan, naagyod subay sa kamatuoran nga nakasulat sa Biblia, isong gaper. Busa, ang baruganan ni Apostol Pablo sa kamatuoran nga nakasulat sa Biblia, nga ang ganti nga gisaad sa Dios dawaton kana sa mga tawo nga nakabaton o hustong pagtulunan, hustong pagtuo, daw unsa kalig-on ang iyang baruganan. Sa ikaduhang Timoteo 4:6-8, kay ani anak, ginahalad ako ug ang takna sa kong pagikan haduol na. Nakapakigbisog ako sa mayong pag-away, natapos ko ang akong paglumba. Akong gibantayan ang pagtuo. Sukad karon natagana na kanako ang purong-purong sa pagkamatarong, nga igahatag kanako sa Ginoo, ang maghuhukom nga matarong, niadtong adlaw ug dili lamang kanako, kundi usab sa tanan nga nahigugma sa iyang pagpadayag. Buhi pa si Apostol Pablo manghigala niadto, pero nakapiho na siya
nga siya nakadangat na sa dag-anan sa ganti. Tungod kay iyang gipakigbisog ang iyang pagtuo, nakapiho siya pag-abot sa adlas paghukom, madawat niyang kaluwasan o kinabuhi nga walay katapusan. Tungod kay ang gisandigan siyang pag-alagad, kabubuton man sa Dios o kabubuton ni Kristo nga nakasulat sa Biblia. Busa isong gaper, mga mahal namong tigpaminaw, kitang mga miyembro sa Iglesia ni Kristo, kung unsa ang gitudlo sa Biblia, mo ang atong lig-on nga baruganan. Ang gitudlo sa Biblia, inigbalik ni Kristo sa adlaw sa paghukom, kadtong mga tao nga pagasilutan, dadon ngadto sa impierno, silot nga way katapusan. Kadto namang mga tao nga gisaaran sa kaluwasan ug kinabuhi nga way katapusan, sila dadon sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, didto madawat ang kinabuhing dayon, ang kinabuhi nga way katapusan. Buti pa sa buti isong gaper, wa gyud sa Biblia kanang purgatorio. Wa sab sa Biblia kanang magpamisa ka, ipahinungod sa mga patay, ang giingon sa balang kasulatan nga pag-abot na sa paghukom, pagabanhawon ang tanang patay, ug dili tinuod nga inig kamatay sa tao, muadto sa langit dayon, muadto sa impierno, muadto sa purgatorio, isalikway nato ng pagtulun-ana kay kana wala sa balaang kasulatan, ikalaglag ang maong matang sa pagtulunan. Bueno, napupos naman ang atong panahon, hangtod na lamang dinhing atong panag-uban. Salamat sa inyong pagpaminaw. Tapuson nato kining atong pagtuon pinaagi sa usa ka pag-ampo. Amahan namong Dios, Dios kang makagagahom sa nga tanan. Daghan kaayong salamat kanimo. Amen. Gigamit mong kasangkapan kining mong tulumanon. Opo. Para magpadayag sa imong kamatuoran. Nga doon na kay mga taong gisaaran sa kinabuhi nga way katapusan. Papuyon mo sa ginghari ang imong giandam kanamo, ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Nga didto madawat namo ang kahimayaan, ang hingpit nga kalipay, madawat namo amahan, ang kaluwasan para sa among mga kalang. Amen. Gikinahanglan ang mga tao anaa sa matuod nga iglesia, sa iglesia ni Kristo, dininamo buhaton ang among pag-alaga diha kanimo. Amen. Unta ang among mga mahal nga tigpaminaw, makauban na namo sa sulod sa iglesia ni Kristo. Amen. Dawato namo ang tanan sa pangalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Amen.